Pag-ampo alang sa mga biktima sa kalamidad. Amahan, palihog katagid kami, ug imong kaluoy. Hilabi na sa mga kaigsuonang biktima sa linog sa norte. Ug uban pang lugar kung diin nasinati kini. Lakip na mga biktima usab sa baha ug sa landslide. Ihatag kanilang kaluwasan ug kalingkawasan gikan sa tumang kalisod. Bendisyon niya ang matag usa ug ang matag pamilya aron makabarok, aron magsugod pag-usab sa ilang pagpanginabuhi. Hinaot dunggon mo Ginoo kini mong pangamuyo. Ako usab giampo ang mga napagan ug nawad ang kinabuhi gikan mining mga kalamidad. Ginoo luwasa sila ug dad-a sila sa imong gingharian. Hatagi og kalinaw ug hikapang matag usa sa ilang banay nga nabiyaan. Nga unta makalingkawas sa gibating kasubo ug kawadon. Gihangyo ko nga ilikay mo kami tanan, Ginoo. Gikan sa mga disgrasya ug unsa mang kalamidad nga mahimong mahitabo kanamo. Ayaw tuguti, Ginoo. Ayaw tuguti. Luwasa kami ug panalipdi kami. Naagi sa imong kaluoy ug imong gugma ganhi kanamo. Sa tanang takna sa among kinabuhi. Ubanay kami ug luwasa kami. Amen.